Closed doors, I'm a fool for your love. Bro, Iambak sa buong apil. Kagago ni. Apil na akong duol na. Layo kung di kayo na di ay. may sakinan. Mulot sa ako dili eh. Meron yung kadimonyoan ng aking kamay. Kaya wala mo dyan. Kasi pa kuha. 1-4 alin mo. Malot pa dyan. Talalay na. Wala lang Maulan dito. ka dito. Maulan ka dito. Meron yung kadimonyoan ng aking kamay. Kuha ko eh. Hindi na. Dire, ito ba? Sa maro. Uy. Dughanan ako rifle kumpi eh. Dughan kay bay. Kaya nga ko yung sabay. 5-5. Sige. Sige. Stop lang. Alpas Yo, ba? wow. Wala tayong malot dito eh. Mura mag-iro. Sa? I'm coming, baby. Magpusil ta. Yung driver. Pwede may go ng driver. Dili bay, lisod ikaw ng driver bay kung nakadiha nga pwesto bay. Lolo. Saan ang driver na ni Ambak kung datso? Pwede na ako siya kasuhan ba? So may kaso ni mo. Ambak datso. Reckless driving. Hindi. Without license. Homicide para side. Jumping without permission. Yeah. Nay kaso na bay? Sir. Ay dala bay. Na. Nagsisulis lang. Yeah. Para ako man. Ay, mo crossbow wala siya di ay. Ako na lang gamit na. Joke na siya ba joke? Ha? Oy, dito ko mag-crossbow. Okay gamit eh. Natalawan ako ng crossbow. Joke lang. Sila. Ay, Nailanet diha. Za. Nailanet diha. Yeah. Yo. So, Paano mo nasabi? sila. Anak ko yung crossbow dali ba yun? Ayusay. Una ko sa pikas. Yeah. GG ka Paano daro. mo nasabi? Ay, Wala kontra. tay. Ay. Yawa, lutid na dali ay. Lord lang. Yeah. Kontra. Alabit mo. Alabit mo. Padalong pa sila, manglot. Alabit. Ay, gago. Binawag na anak. Durog katawa ang buwang eh. Ay, tabok na sa tabok. Tabok. Ibiyan, wala yung kalaban pa. Ako na rin. Sige ko na ako. Bay, granada ako ba, bay? Ay! Ang mag-launcher kaya naman din ni Pops eh. Ala ka. Kubi, asa ka Kubi? Nilong na isip Kubi lagi. Asa, ukuy, asa maroon. Asa Kubi? Paras? Prit, sa mga bala na record. Crossbow? Saan na? Itanggo mo eh. Bibin ako ni mo. Ito may kalaban Ano ba? ako dito.
Kanan ako yung Jilonjer. Yes, sir. Sino yung may kalaban? May kalaban din. Ayan, napakibala crossbow. Ka-perfect Dito to, eh. sa may pink house. Ping house. Pink, Dapat pink, mo. pink Ano house. to? Ping house, ha? Ping Ping house. Oh, pink house. Sige, guys. Ping house. Sa may mark mo kanina. Ay, padulong. May pink. Padulong. Uy, tarungan Ang busa na mo, uy. Crossbow. Ay, crossbow. Grenade, baby. Ang huot. Ito. Padulong po. Aman. Padulong dali. Padulong dito. Napalayo. Uy, galag. Padulong na. Ambos. Hindi ko pwede maambos. Grenade, bay. Grenade. Asang grenade? May grenade? Ay, palayo. Iba, Minson. Kaya nangita pa utsok. Pwede buot ako ba? Ay, imong kambal din na, Amaw? Yeah! Ay, amen na ba? Ay la, pag open mic ka lang siya, bay, kay ga-echo, bay, ga-echo. Yawad, burang tinuod nga, alien, bay. Laina, minaw ni. Yeah! Lo, Aman kontra. bay, panghatag mo, grenade, bay, grenade. Kailangan ng grenade, kinaka, ano ko, crossbow. Aman Crossbow. Ay, boy. Sige na mo gamit ang times 4. Abi, bansilian ako times 8 na, be. Pati times 8 door kayo. Yung times 8 bro. Pupi, saan yung ping house na may kalaban? Dito ba? Oh, dito ba? Kabila Alis din, na? kabila. Kabela. May loop dito. Sino gusto ng loop? Hoy! Swerte ko talaga, oh. Pinatay ko na. Oh, Wala akong pala. 4. Asa akong bala na ako? May Bala grenade sa- gun siya dito. Grenade gun ay, siya. akala ko Kapag wala. grenade. Grenade na. Oo, grenade na lang sa akin. Grenade. Grenade mismo. Baka may road pa yung nag... Mga tagbala cross mo ba, be? Sige ba. Wala mo na po, eh. Ay, crossbow dito. Di ba, bala ba? Oh, Andre. Draw. Psst, uy. Nangita sa ururo eh. Ruru. Mag-hell ka ba yun? Mag-hell. Daggan ba din mong bala de? 29 nakabuok. Mga tao, grenade mo, hoy. Grenade ba? Yati, sariling sikap. Manistay lang. Sarang Nangita na lang. Ikaw, Mau, naki-grenade, Mau? Others mo na pa eh. Wala. Sa mukha ni may grenade. Nako adali daghan. Ari mo, be. Ay, nadadol. Wala na. Oh, okay. Mulai ka daw. Wala pa ni Bakaroro. Okay. Dara mo, Mau. Mau, dara ko, Mau. Asa mo ka? Psst, uy. Kami na. Yati, daghan kayo niya isar man eh. Daghan kayo. Daghan pa kayo ang giingon. Wala na ilaing klase yan eh. Katong isa nag-ingon. Tara, madara ka ta. Uy, dala tagasa. Nako. Nadiriyo, na-truck diriyo. Amton truck. Adra. Itong times 4. Ay, bay, bansili to, baby. Ako anong times 4, mo times 8. Ako na tayo sige. Balo na. Sige. Quadri. Nadira sa ubos, oh.
Tara, wala pa ko yung armor. Doon sa nang Kambal ni mo, Maw. busy. Ay na may sakyanan din, oh. Tara, tara. Lutas na lagi. Eh, turbo-turbo bay. Ala, ni kontra. Gama nila. Ni kontra bay. Di mo ka. Pero may ito sa taglugar makarikon ko ba? Ako nang gigas ah. Laga ka eh. Toro. Eras. Toro, gadagan, oh. Gadagan. Wow! Patay ka ron. Bagsak. Patay. Oy, wait. Ano? Okay. Huwag ka nang bumaba ko, be. Huwag ka nang bumaba. Wala pa. Hiyati na. Crossbow. Bang. Nice ka, bay. Patay eh. Wait. Chicken chicken wait. Tài nha, quay tài. Wait. Tài ấy. Wait. Anh không biết. Ôi. Wait. You better sleep, wait. Ah, you better sleep, ah. Yawon. Nice, bay. Nice. Crossbow, bay. Banat di crossbow, bay. Sinapay ka pa nila. Patay na. Dali na mo, saka na ta. Namulay sa itong bilog dahil. Dali na mo ta. Belug. Yung armor. Kasi din yung Pero meron gina akong gamit og kuan bay, crossbow bay. Daog gid bay buang. Gasakyanan ba padulong sa mo. Patay. Nay mo reconnect wala. Wala na, di na madayon. Ha, akulba na kayo na ina nga recon pa mo na. likon sa kabay, madala. Ah, mo recon gid ay. Gabasol dito bay ba? No. Sa mukha ni ako rin namatay oy, mo koy katabang kay tan-aw. Hello. Lah. Works. Kubi. Heal muna. Huwag padala, heal muna. Yan. Ano, dapat? Kubi yun, headset ka oh. Cheater ba? Cheater? Oo, cheater. Ay, guguha na eh. Kubi, hanap ko muna ng helmet, Kubi. Sa baba.
Dili man yata cheater. So na imbot. Sayang kay na imong hapay ko biho, may goro nagpusil. Musa ka lang na taas. Wala po mo. Delikado ka dito ba kay nahihil dito sa likod. Nahihil di oh. May helmet dyan. Helmet wala yata. Helmet, Nasa helmet. ano? Nasa helmet. Good helmet. Ay, lugi naman sa inyo yun eh. Abangan nyo na lang. Ay, ako ano ka Tagalog man tabay, Bisaya ang tanan diri. Hindi na pagdigalog, pero pagdisaya ba? Kana si. Palupari bay ba? Labi ka ng paluparan ni mo bay kan dugay mo abot bitaw din maigo. Ay, kalame. Bantay-bantay lang, kuhanin mo kay maunay ka, tuara. Cheater Asa to na ba? siya, Cheater ba? Cheater. Gatapad oh. Sige, check pa. Check pa. Sis, mga ulol. Sis, All mic ba? All mic. Hindi na ko pwede eh. sis, ulol. Oy, Kubi! Batan siya ka, Kubi! Di po ka magdapa, buko. Tubulog ka pag hila ng tinto, buko. Ito mo daw ka na ba? Cheater. Eh. Hindi na makita pa yung trabaho. Purot akong kwan eh. Itong pana, wala na yung pana. Dito sa Amaw, layo naman ito akong heritage. Purot akong aron mo ng kwan eh. Lamana, ano kaya may kwan. Okay, basta yung likodan. Basta kaya balot sa Ay, lagdula kayo at kay cheater mo ka na. Tanawa, doon na niya no? 165. Kita eh. Hindi kayo nakatago sa kahoy kayo. I-crossbow na ba? I-crossbow na. Works, sa karagon dire works. Turo. Apat tayo eh. Knockdown. Bawi, bawi. Wala ko helmet. Ang nasa to nalingin na. Hell. Dari ko likodan. Ang helmet. Wala helmet. Patay ka, Patay siya eh. bubong. Wala lagi mabawas sila lagi. Oh. Naka-out lang. 9. Ulol. Nice. Pag ginugo. Nice. Katong bang kuan ba? Asa mo to ay katong quick ba? Asa mo to? Sabi niya Quick. Parot. Parot ba eh? Upat na lang na oh. Ay kana ko bi oh, lami na i-crossbow ko bi. Kanina na. I-crossbow na ba? I-crossbow. Parot na akong ingin. Ayun oh, tumatakbo oh. Ingat ka lang ko bi, ingat ka lang. Baka ikaw ba? Ay! Bagsak mga bubo. Nice. Quick. Kanta pa ko quick. Dire ba? Namatay na dahil ko ba? Kubi, ingat kubi ha. Wala kang helmet. Pasa likod. Sige lang. Kaya yan.
Tatluhan na lang, tatluhan. Hala! Hala! Meron dyan. Sa southwest. Southwest. Ayun. Nice. Oops. Dapa. Meron pa yun. Isa na lang. May pu- Isa na lang ha. sa may puno kanina. We are near to attain the victory. Para sa buhay. Woohoo! Panalo!